Sa ikaduha nga pangutana na, sa ikaduha. Sa ikaduha mo premise sa pagkatunguna kayo siguro maklaro ba no kay may kalambigitan mo guni. Okay, so sa una na kong pangutana no nga nag-ingong ko nga unsay kalambigitan manong no sa pagkabato ni Pedro sa pagkabato ni Kristo no? Then imong gihisgutan then kining segunda na kong pangutana no mao nga mahimo bang sabton nato nga tungod kay ang bato nga si Kristo nga pangulo, ang bato pangulo nya iya man pong gitawag og bato si Pedro. Mahimo ba natong sabton nga gipasabot ni Kristo nga iyang gi-extend ang iyang pagkapangulo ngadto ni Pedro? Sumala diri sa mabasa no. Wala magita mabasa ang gi-extend kay si Kristo siyang pagkabato. Dili na gina siya ingon nga mailisan pa. Gawas niya sa pagtudlo kang Pedro nga usa ka bato. Tungod kay ang sumusunod niya gitawag magyud og bato sumala gani sa iyang giwali sa 1 Pedro 4 sa akong sublion. Munang diri sa pagtuong ra Christ Jesus dako usab siya pagtuo nga si Kristo mao gyud ang gitugyanan, dako og kaakuhan. Apan ang pagkabato ni Kristo dili siya mailisan. Mao ra ang tubag na. Okay. Okay. So, ang akong katapusang pangutana, so, dili ka muuyon nga ang pagtawag ni Kristo ni Pedro nga bato pag-extend ni sa iyang pagkapangulo. Og basahon yun ang kasulatan, wa joy extend nga mabasa igsuon no. Amo nang dili gyud ko bahin lang sigud sa pagsabot. Dili jud na mo akong pagsabot. Gawas lang po sa inyo. Kung mao jud po inyong pagsabot, wala na po koy labot ana. Okay, katulang daghang salamat. Okay. Okay, daghang salamat no sa unang nagpangutana sa atong igsuon karon nga may nahimo natong affirmatibo sa atong topic karon atong igsuon Brother Silbert Dundoyano. Sabta na lang akong term kay nalimot ko atong usa. Dili gyud matugkad ay ang Dios sa kinatibuk-an no. Pero mahimo niya nga iyang ipaambit og unsa siya no. Mao man gani nga gipaambit niya ni Pedro kaning iyang pagkabato no. Sa iyang gitawag si Pedro og bato sa Juan 1:42. Kay kini ato manggong gituhuan nga si Kristo dili pod magdugay ang iyang personal presence diri sa yuta. Meaning sa dihang nikayab na siya o mukayab na siya sa langit, nahibalo siyang wala na makita gyud nga kanabang visible nga makita nga mangulo. Og dili pod niya itugot nga ang iyang katawhan diri sa yuta mawad-an og makita nga shepherd. Nya kanang shepherd usa gana no lubawng pangu no one shepherd Juan 16. Mao nang gipasabot niya ha nga kini si Pedro no sa Juan 21:15 hangtod 17 sa dihang sa tanang mga apostol nga puros mga alagad siya ra gyud gi-single out ni Kristo nga moalagad sa tanan sa dihang pag-ingon dumalaha o pakana ang akong mga karnero no siya bali ang mo represent ni Jesus Christ kung si Jesus Christ atuwa na sa langit kay ang gobernador gali kahibalo mangitag vice governor nga mo represent niya kung wala siya diha si Kristo pang di kahibalo mo ato sa langit nga di siya magpili nga mo represent niya diri sa yuta. O klaro nga kini si Pedro og mutakdo gyud sa pagtulod ang Katoliko nga ang prime apostol anaa na huptan ni Pedro. Og ang bersikulo daghan unta ni usa lang kay apiki ang atong oras. Basahan ninyo ang Lucas 22:26. Sa dihang nang gilalis ang mga apostol kinsay labaw nila, wala gyud siya musupak nga nailabaw nila. No? Wa siya musubak parehas sa mga dili Katoliko ron nga nisupak nga nakunoy labaw sa mga apostoles, no? Oh, si Kristo wa mo lalis ana ningon siya nga pero ang labaw diha ninyo sa King James Version cheap, sa Revised Standard Version leader, ang labaw diha ninyo katong mo alagad sa tanan, mo serve sa tanan. Kinsa may iyang gisingle out ana nga mo alagad sa tanan sa dihang taliabot na siya mo saka sa langit. Si Pedro, sa dihang giingnan niya si Pedro.
Pedro, dumalaha o pakana ang akong mga karnero. Nganong si Pedro ra ang gisingle out nga naaman ang ubang mga apostol dito. Kana tungod kay sakto ang wisdom sa Catholic Church nga nianang higayuna iyang gihimong representative si Pedro nga mo mangulo sa iyang katawhan. Ug 2 minutos, Igsoon. ug tungod kay katungdanan man na, kung mabakanti na, doon na mo puli ana kung mabakanti na nga katungdanan. Sa mas katungdanan sa presidente, kung mabakanti, doon na mo puli. Di ba? Buhat 1:20, kung ang katungdanan mabakanti, doon na mo puli. So, naaman na sa Bible. So, kinahanglan mo dagan yun tas history. Hob 8:8 Living Bible, giklaro na mo nang mo read tag history books kay dili tanang history na as Biblia. Di ba? Asa man ang history nga kinsay nakasunod sa katungdanan ni Pedro. Naaman sa list of popes na sa Wikipedia, na sa ubang mga libro. So kung hikawan nato ang mga tao nga mususi sa ubang mga libro, sama rang gihikawan nato ang mga tao sa kamatuoran. Kay dili mang tanang history mabasa sa Biblia. Si Pedro gipili niya. Unya kinsa may napuli ni Pedro, mabasa ba na sa Biblia? Di ba? Bisan ka ng leader sa piniling naso, di ba? Di mabasa sila na gayon, di na mabasa, bisag ngalan. O, sabton bang di tinuod kay di mabasa. O, ang list sa mga executive minister from Felix Manalo, Iranyo to Eduardo, tinuod na nga nahimong leader na sa INC, pero wala na ma-record sa Biblia. 60 segundos, No? Igsoon. So, dili mahimong basihan, no? Nga tungod kay dili mabasa ang list of popes, pero naalang sa Wikipedia mabasa, nga di na tumutuon niya na, dili matuman tong puli-pulihan ang katungdanan kung mabakante. Di ba? Sumala sa buhat 1:20. Sumamalandong taniya na mga igsuon. Wala tayo, hindi rin lang ko taman. Daghang salamat o mayang hapon. Okay, daghang salamat no sa pahayag na usab sa atong igsuon gikan sa Catholic Faith at the same time Catholic Faith defender atong igsuon Silbert Dundoyano.